Upat ka mga sakyanan ang naklam sa sobring pagpatuman sa clamping ordinance sa Dakbayan sa Talisay. Si Chona Carion sa report. Nga nakaparada daplin sa daan. Palihog mi sa pag-pull out sa inyong sakyanan. Pasado alas 9 kaganihang buntag, nagsugod na ang operasyon sa mga sakop sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kun City Toda batok sa mga nagpasagad og park sa ilang mga sakyanan. Gituyok sa City Toda ang mga naglain-laing mga dapit sa Dakbayan sa Talisay. Sugod karong adlaw hugot nga gipatuman sa City Toda ang clamping ordinance apan sa dili pa nila i-clamp ang mga sakyanan nga nagpark daplin sa kalsada, hatagan una nila og pipila ka minuto ang mga driver sa pagkuha sa sakyanan. Pangitaon sa mga sakop sa City Toda ang driver sa sakyanan apan kun wala gyud mo patimaw nga tag-iya ila nang i-clamp ang sakyanan. Hinuon karong adlaw moabot sa 4 lang ang na-clamp ka sakyanan. Mato ni Joy Tumulak, pangulo sa City Toda, nga maayo unta nga magmatngon na ang mga motorista og dili magpasagad og park sa ilang mga sakyanan kay mohatod kini og traffic sa usa ka dapit. Magpermanente na gini dinhi sa Talisay agi og tubag sa mga reklamo nga nagkaanam nagkagrabe na ang traffic sa Talisay tungod sad sa mga illegal nga nagparking ng mga sakyanan. Ubani Renante Quinones, Chona Carion, Balitang Bisdak.